Wait! Ay na. Wait! Dagat. Apay. Nagagapam. Tigad ko na nga! Parang gumahat ng tibilog-bilog. Bakit? Sukot na rod. Imbaong ka nga pang gumatang tibilog-bilog. Malaman awang kapay. Napaglahanak mait bakit? Napanak mo't bakit? Ay naapo aldawan sa kasabangpat. Imbag laki din ta dati na utang ko kini kumari Marta nga bilog-bilog. Ay naapo bakit? Labanak mo gimatang tibilog-bilog. Ako na Kaya bakit? nga roti ginatang mo. Karak na ta ginatang mon. Bilog bakit? Ay, ano tatay day tao ingim day dagasak di tanay na pare Pedraw. Ininumil ang bakit? Ano? Sumerte kami mat bakit? Ay, dami naman di bakit? Nga pang pasurtay. Kukis ti bulong na to'y nga laklakayanan. 2026 ton bigatan. Arak pa lang tanda ti parunot mo. Protas ti kunak na bilog-bilog. Ay, naapo bakit? Naswer-swerte yato nga bilog-bilog. Bakit? Gimata prutas. Pwede mamaw? Ay naapo. Tapay ko mamat. Talaga, dato'y ti swerte nga bilog-bilog. Bakit? Tanga na prutas. Bakit? Kamali aje pamatiyaw nga swerte nga prutas nga bilog-bilog. Ato'y ate swerte. Kukis ti bulong mo. Ate swerte prutas. Ato'y ti swerte. Bakit? Tapay ka sa Mga ko mga papilay. swerte day ta. Arak. Ampay di ba bakit? Ay, dato'y arak. No ininom ko dito ito na barte ka makaturo ka kan. Hangkaw nga mga ganting iwat mo bakit? Oh, di nagswertay. Ayaw.